Kanang libakira dira ha, dito mga libak ha og dili ta gwapa kay hilas kay paminawon. Kita mo rin nasa kong likod. Kana daga na ron. Ayoko palagutan, makadagan-dagan jud na ron ha. Mo na isip ang libak kung dili gwapa. Kay hilas kay paminawon. Ikaw, gigwapahan ka? Pangit ko. Di ko bas na. Dili ingon nga, lain ang dibak. Taro nga. Sayo pas buntag. Mangingana na ka. Nakoy trabaho diri. Giunsa di ka dira? Naunsa di? Giunsa di ka nako? Naga ni trabaho dili ka magduol-duol dinhi. Ari ka masigig yaw-yaw anang ng mga libak. Wala nga mo tingog man ka guilty ka. Nga libakira ka. Mo gina akong giingon no sa akong vlog no nga dili ta malibak og dili ta gwapa kay hilas kay paminawon. Ka nakakuan lang ko kay Wala na bagay. ang akong naong libakira. I-level pod nato sa atong beauty kung malibak ta. Ang akong naong. Kasi nga Kay grabe nimo palibak dito pero gwapa na kay kasi mong sarili. Inggit lang. Paghilom oy. Inggit lang ka sa akong naong. Dili ingon nga bakira, libakira. Inggit lang. Ah, Mao ba na inggit lang? Tungod sa kong kagwapa. O sige, daghang salamat. Dira kutob.